Nga kano? Players tabi isla pero mismo sa so then ang kini ba incident mga ka-super ang pagpagdugab no dire mismo sa may Belgium Street Barangay Suba ni nga tulad sa mga biktima ang gi cater sa mga ambyo ni mga tungora. Asam ka. Padana kay manawag sa ganito. Gagana din sa may city ambulance mga super na tungura. Asaman. Ang kini maog pagpanglog kap mismo sa Baydan Belgium Street Barangay Suba no ni ato na besog mo. Sumano to gito magkaron dire mismo sa area sa Barangay Suba. Kini ka super budget telisik ka. Tanaw ka lang na. Ikaw na kuyot kasi mong bana na. Kuyot na kasi mong bana. Kaya na natin po lagi. Ma'am, ay na lang napatuyog ka siya. Ari ni siya. Dili ni siya tagtungod ani. Ara kay Sis, ako na lang i-apply ng first medication. Okay na ka na. Oh, control bleeding ha? Oh, manas. Ato ba da? so karon na mga tungura no. Kini ka super budget telisik salamat may hapon mga ka super. Ada ba dila katong police station? Police station 6 no, personal. Umukid na sa mga area. Sa Persidok pag shout out di ako sa akong amigo nga gadugab ana. Salamat maayong hapon mga ka-super. Ano ka direktamente sa Barangay Suba na itong Dagbesog mo. Kini ka-super Benji Telisik. Maayong hapon.